Ipakita na ako akong nawong para diretso na. Siyempre, wala ka kayo nasa kuha. Pangigit amang manday ni. Ijintre, nga nga namin musuot. Gulat kayo no? May ipapakita sa kuha. Oo niya. 12 years old ni siya. Nawala na, nawala. Alain po dun, wala nawala. Atay, sa nang orasa. Asan na si Ijintre? O gani no? Nihirap nagpaabot diri. Tay, bakit napahirin sa to diri ron? Ay sigsaba diha. Di man ta mailhan. Unsa kaya itong mission karon no? Amot, anak mo sagod nga maghulat na ta. Asa na kasi Ijintre no? Pwede mo kayo. Ijintre, nga namin musuot. Gulat kayo no? Glasgow, muro makagikan na masahero. Wala ko gikan na masahero mga agents. Natay mission nga buhaton karon. Natay kliyente bago. Unsa man na Ijin? Dako mo ka nagbayad, boss. Ayaw mo kabala ka mga agents. Dako kay nigbayad. Dako ni nga tao. Bigatin. Maayo boss, araw na ako pang og brief na ko boss. Sige boss, hinay po dong pangita sa gingan ba? Sige mga agents. Mabuton lang nato siya karon kay manawag na to siya. Dako kay ning mission. Tay, anak sige ra mag-atras. Andam naman ka mo mga agents. Andam na. Kusgaw ako kadungog. Andam na. Andam na mo, sige. Ay sabot. Patay boss, nalibog na si boss bagay na ba kasi atras sa bantid ra. Pasensya na. Wala to na lang nato nga manawag siya. Basta klaro gyud na boss. Eh, pait yung karong panahon na boss ba? Klaro ni, may problema. Ah boss, klaro nga. Nanawag na. Good. Tatay tara. Hello boss. Hello boss. Ay, Matay. Dali na naglibog si mo ba? hello boss. Hello, mao ba ni si Agent Trey? Oh, si Agent Ray ni. Okay ni ang Corimao Agency. Nadunggan ako nga maayo daw kayo mga grupo na ako ipatrabaho sa inyo. Sige, unsa man imong ipatrabaho? Sige boss, kaya namo na boss. Kaya. Isa lagi. Ang istorya ka dili lang bitaw kay sud kay kapoy kay sunod ba? Kaya naman na boss. Karon dayon, pag-set og venue. Okay, ako rin mag-set og venue boss. Basta moingon ko ha kung asa dapita gyud ha. Ko na pud kain lagi. Sinan tag. Namang gud Balik ka ni. Kamera gud. Hello. Oh, may problema boss. Sige boss. Matik na boss. Sige. Nya boss agent, dako na to makwarta na. Ay, insured ng pamugasan eh. Ayaw mo kabala ka mga agents. Ikaw, tungod ani nga mission pag mahuman papalit ka kag brief. Imong pamugas insured na. Ha? Atas pa kameraman. Murag mauna ni nga lugar ang gisabutan namo ni Agent Trey. Murag daghan magtao. Kailangan jud ko magbantay ani. Kay confidential ba kay ni nga trabaho. Agent Ray. Agent Ray, ako ni. Hatay ning tawanan ni mo tutok raman. Basig di ni mo tingog walay code. Ipakita na ako akong nawong para diretso na. Siyempre, wala ka kayo nasa kuha. Pangigit amang manday ni. Basig ka tong isa. Agent Ray. Uy, Si Detective ni. si detective ning itaw nga hawar ko diya. Saan naman na itong tawanan na to? Ito ra, napay isa. Kini ba mga agent kay hilig ba ni mag-disguise? Babae din ba? Agent Ray. Kagabi hapon mo mag-disguise. Uy, Sexy ra kayo. Unsa Agent Ray? Kababae na ako. Tawagon ko nimo girl. Ingat man ka. huwag maon naman siguro niyo. Agent Ray. Agent Ray, ayun ako ilara. Ikaw na no. Agent Ray. Yati, iro man di ay. Yati, asa naman na itong tawahan na to? Ganina ako nagpangita si Adri ba? Tawagan na ako, bi. Hello detective. Hello detective. Hello. Kaliksi na, araman day ka diri. Uy, ay.
Ay, naarma rin ka din. Buang Putik, ka. putik ka may detective ganina ka? Ganina si mong mata. Nakatulog ko, nag-una mo ko diri agad. Ganina ko si pangita si mga ba. Bisag kinsan lang akong giduulan. Ganina ro mo ko natulog diri detective, ay kadali lang bi. Unsa may atong sabutan karon? Ane, nainidol sa kwa kliyente. Oh, agad to imong giingon sa kuha. Baka istoryahan sa ko ba? Sige, sige. Na ipapangita sa kuha. Oo niya. 12 years old ni siya. Nawala. Alain po dun, wala nawala. Okay, Anong okay, gipapangita okay, man, og nawa. Detective, paminaw na ko na ba murag bugat kay nga kaso karon. At gin siya nga kaso, sa kuar kay gisalig no. Kung nawala na siya detective, pila pa ka oras? Isa pa ka oras. Puti, isa pa ka oras niya gipapangita na sa imuha. Unsa man ka palangga man kay nila. Magbuot ka. Lupit pay pulis nimo nga 24 hours pabayaan ako ano nang Alangan ako may saligan. Unsa man ka mag-endure ko sa inyo ano, kay sali ko sa inyong grupo. Believe jud kay ko sa imo detective. Unsa man Salamat kaya sa nimo, pagsali dili? kay kaya na ko na detective. Pero mahal-mahal gyud ang pangayo na kay ura-urada man. Stilan matay problema ani sa presyo kay ang gihatag sa kuha 300,000. Di ka may nakuha na ka detective. Uy, Imuha ang 100k ani. amo Oh, Okay, sige, call. Sige, asa pakita na ko sa picture, bay. Kaya ra. Okay, kaya ra na. Makita na mo na detective. mayo. Kita na mo na. Nya, unsa pa imong giulat nimo? Ay sa detective. Para fair taan isend sa 100k daan. Isend sa GCash. Basta way problema. Number be. 09 Sige pa. 09 Sige, unsa ni 0909? 0909 Sige. 2626 626 010. 010 kuyawan Oh, pag number isa. mo. Oh, sending. Oh, okay na. Sige detective. Passing. Passing na may ha. Dapat makuha din ng bata. Wala pa 24 hours makuha na naman ng bata You detective. have 24 hours to get the boy. Understand? Understand? Yes detective. Ato na ko, passing na may. Move! Uy, may nanawag. Uy, si Busing mali ni. Hello, boss! Kumusta mo diha? Away ka bala ka kay trabaho na sa kumaga. Balik ng wanak, Ha? ibalik na. Sakit ana nimo? Asa man day? Gisuguran ako sa may paligtong bugas. Ikan sila lang ang detective. Eh, pasensya na yung kayo, kalitano na mugod kayo ko detective good. Bubuha nga lagi detective. Ipalihog na lang ako detective, ikan sila lang tong kwarta detective. Pandambay ang 100k na biya kay Agent 3. Hoy!